Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Sa dawaton mahigala ning report ro ni Rajuman Pulauro labot ining atong isyu mga kigalaan. Kay niya mag-usa ka Indian national gidakop ni apil ning babae mahigala nga iyang gikarelasyon. Kay ang nireklamo mga kigalaan sakpan gitaon, na? Ang bana nga OFW mo ay nireklamo sa kapulisan sa Naga. Tumoto nga niresponde ang kapulisan dito og ilang girunda ang panimalay mahigala nga giabangan ining usa ka Indian national og didto gyud nasakpan sa akto mga kigalaan kining asawa sa OFW nga niduwa og laing team. Straight to the point. Wa ni magpatambag mahigala sa Dear Kuya Paul og sa suliran sa gugma. Kurbaka diri mahigala sa atong What's the Style sa IFM. Ay buntag day mga higala usa sa atong mga tigpaminawan labi na sa mga idols 93.9 IFM. Atong kauban ro butagay mahigala si DJ Lino og DJ Boyke pagkaganina pa nagsugod og karon taon mo apasab si DJ Mikey. Straight to the point. Na kini mga higalang hitabua. Sos na aron tanggong ron sa Naga Police Station atong paminawon ang report long taon mahigala ni Rajuman Pulauro. Atol sa pagrunda kay gidad-an gyud SWAT dito alan. Ato na lang agi kataw-katawa sakit gyud ni dapat sa bana mga kaigalaan. Kini ba ani no nga magtiayon unya dunay duwa og laing team usay makaingon sa ta nga di lang sa ta maghukom kung panalitan dunay mga problema gyud sa panagtiayon. Pero ang uban mabuwag na lang gyud ipaagi annulment kay umantay divorce dinhi. Anya ang uban mahigala tungod po sa mga tentasyon, no? Unya ang uban sad kining asawa mahigala nga moduog laing team or bana moduog laing team napoy usahay nga di po ta makahukom kay panalitan asawa ang bana labihan gyud kabadlungon sugarol himabay ang asawa pa mo ipasagdan sa trabaho unya wa gyud sa mga asawa murag nasakitan gyud maayo ba ang dili ta kahukom pero kung ang bana gani buutan kaayo ka sa mga alan lahi po nang istoryaha gyud o mahusad na sa asawa nga o sa bana mahigala nga dunay inana no vice versa na kini hitabo aron kay kini daing bana ini Rajuman Paul di lang nato isulti ang tabunan ta lang ang mga pangan gyud nga tinuod kana plastada na ba ni sa atong record diha sa kapulisan di ta lang isulti tinuod nga ngan kay ni request itaw nato mahigala kay bawo kalan kita ka sa blatter parente ni sa atong amigo nga taga San Fernando man ila kato kong amigong engineer ba taga San Fernando wa ka kita sa police blatter yaman ako police blatter parente ni atong kaila mo nang ni sulti na ko nga tunay kanang ayo lang taon ikuan na sad sabot sa tana kay naman asong KBP code nila na to nganlan Paul ang tibok ngan jud taon nining babae og mismo gani kining Indian National o kining may reklamo kay tulo kabuk anak ani nila tulo kabuk anak parente ni atong engineer nga atong amigo lan ang kaila gani si Inday Ken sad ani tanawa San Fernando mga higala kini nga magtiayon unya mayo man unta mga kagalaan ang dagan ba unta sa panagtiayon alan tulo ka buk anak unya kining mga bana labihan ka kugihan da ini nakasulti na to atong amigo nga in fairness attorney ka na ba yung bana anak pertigod na ka buutan kugihan nya tungod lagi mahigala ini nga to panarbaho sa Pilipinas nga nagsingkaig mo lagi tas kalisod mo na nga masitol dito mga higalag panarbaho sa Saudi construction worker ni dito sa Saudi mahigala kining bana ato rin taguon sa pangan unya bana na talag bana lang siguro no nanarbaho nagsabot sa asawa nya may man pagkasabot kon kay lig-on kay nga pamilya labing kay sa nga pamilya alan pero kini gi usahay ni tentasyon no bida porbida pagitan lang katawa na lang so kining bana og asawa kay tungod lang anak tulo nagkasnabot sila nga
tungod lagi sa pait sa panginabuhi din nya di man sa construction worker sa good taon lang nga kanang ordinaryo sad ba. So mas bita-bita magsweldo dito Saudi, nilarga sa Saudi kining maong bana. O paglarga sa Saudi isip ordinaryo nga construction worker nagtuon day sa dito lan samtang tuwa sa Saudi for pila ka tuig na nga to manarbaho may gala kontrata tagdugay gud mo uli daykin. Ha? Abot tag 2 years. Pero antos na siya taon. Antos na siya dito Saudi. Unya nagdaginot gud sa dito, unya gikan sa pagpanarbaho isip ordinaryo nga construction worker. Ani kamot sa tuon ka ng bakholan. Anto nahimo sang bakho operator mas bita-bitahan naman lang kuno gamay kay mo increase mo sa imong sweldo. So, bakho operator siya so padasa siyang asawa diri og unya naka-pa-eskwela gyud sa tulo ka mga anak. Og ngani nakapundar gyud sila kay may mang perti kuno ka kuan nga magtiayon ay. Di ka magdahom lang ngayon anay na mabungkag sila. Unya inani mahigalang resulta nga na dako pas kapulisan perting uwawa kayo in taon ni nga naaron na tanggong. Ang asawa mahigala na tanggong og kinini ang Indian National mahigala nga yang kabit. Kay ato ning ipareport nga Radyoman Pulaw Roron nga na aktuhan gyud oy. Naaktuhan gyud mga kagalaan diha sa Panimalay, ha? Ang SWAT team mga higala nga maoy naga hupo-hupo dito. Gitunong gyud sa SWAT nga mo ransak sa Panimalay nga didto nagsugod og ago-ago kasamang alang. Ato lang ning agi kataw-katawa mga higala pero purbida. Gihupo-hupuan gyud kay ang bana may ni reklamo na. Kay do na po nakakuan sa bana. Ang bana nakaditik na daan. Kay dito pa sa Saudi, nakakuan sila nakapundar gyud yung nga magtiayon. Wa gyud magdahom nga magkabuwag ni sila inani nga sitwasyon. Kay labihan ka lig-on gyud kayo niya, labihan ka labing kayo tulo ka ilang anak. So narbaho man na kapila man uli ang bana diri. Maayo gyud kayo nya nga asawa buutan sa kuno ni kasamang alan kuno. Pagpermiro tingali, ha? Kay kini bana consistent pag nga buutan. Wa gyud rason sa asawa nga mo bisyo. Wa gyud rason kay bana niya buutan ang tanan wa gyud bisyo bana taon. Matod pa ning atong kaila nga usa ka engineer nga taga San Fernando. Ha? Unya wa gyud kuno yung bana gini ya. Buutan gini bana. Ha? Kaila gyud kalan pakiton taga police blotter. Atong amigo nagsulti na attorney kanang safety lang taon mga panganha kay luoy taon sa mga umangkon sa nila taon ba. Sige ilang kabalaka kay ako mo broadcast dire safety ra na no. So kining maong report mga kagalaan ako na isulti ning nasa Naga Police Station noon nya kining maong report may galagi pirmahan ni Police Major Joseph F. Lupinia ang ato mahigalang kapulisan sa Naga. Onya ako sa ni ipa-report na Radyoman Pulaw Roron nya Paul ay eksipyat sa mga ngan pul ha ay lang nganli taon ni kay maluoy sa tataon sa mga anak no. So ang bana dito nakapa-eskwela sa mga kuan unya ang asawa kuan gyud kayo. Lig-on kay lang panagtiayon. Ha? Apan takulahaw na naging may galakin yung tentasyon in the kin, no? Pumida, anytime, abot siya mo ng kinahanglan yung kang magbantay kay ang iyang bana may galang buutan, giilisan man ining turko nga bunguton. Mura man og na-attract kining mga babae may gala sa bunguton og bangason. Ato lang ning agi katawa-katawa. Kay limang ka bana nakapundar god, nakapa-eskwela sa mga anak unya. Labing gud uli niya day okay gud. Hantod gani inday kin, laliman ka day, nakapatukod gud sila apartment day. Nakapatukod og apartment. So ang apartment mahigala mo na diha no, dunay mga nangabang, nakakon gyud bana nga salamat kay day hanga imong ang asawa ka mauso kuno mo dag kwarta inday kin. Pada ang bana na sakto gyud ang kwarta kon gyud. So nakapatukod sila ka apartment og dunay mga nangabang silang apartment mga sukitig paminaw nalipay ang bana kay ang ilang long term nga mga plano day nga ang bana puhon og mo retire dili na siya mobalik sa kuan puhon at is mabuhi na sila nga naa sa ila. Kadunay mga abang, ha? Pero tingala ko nung bana sa kini karon nga ngano man day nga kuan man, no? Sa man kalakiha. Kini kog dunay mga bisyo siguro murag dunay mga kausaban gyud. Og didto man mga higala nga ang bana pilting paningkamot og trabaho gyud nag tanan gud nga kuan kanang Saudi sus dili lalim na lanoy. Kanang Saudi mahigala na kanha man ko na mga Qatar kanang area da, kanang Jordan kanang grabing inita ng lugar alan. Ha? Pero giantos niya kana aron lang mga higala nga mapundar niya iyang pamilya. Sus kanang Qatar gud nagadto man ko ng Qatar dai. Kanang may alas 12 sa udto sa kainito na to ni, kanang init kay alas 12 sa udto. Mao nay kainito alas 8 pa lang sa buntag sa ila. Kadala hunahunaan na ko na. Ngadto ko mahigala kami sa tay Dudong Linchua kuyo mi alas 8 buntag pa. Ang kainiton mga higala murag alas 12 sa udto na to.
Mo na nga mo baktas ka ito kanang udtong tutok dito niya, di ka magkalo, di ka magpayong, baktas ka, sunggo ka gyud. Sigurado ka gyud manghigalang ma-heat stroke ka. Inana ka init to desert doon ang lugar. Pero sa ilang deserto, nadato lang sila tungod sa daghang lana nila. Mo na nga dato ng lugar ha. So giantos ni mahigala ining bana taon dito panarbaho. Construction pa gyud. Nya ka na magtrabaho ka construction mahigala labi na ng kalsada trabaho ni mo or kanang building nga mapay pagtrabaho. May lang o kanang interior portion na ng inyong panarbahoon kay bugnaw na. Pero kana manarbaho ka labi ng kalsada or kanang mapay pagsugod. So sa kanang adlaw mga kigalan, anha kana musubang sa imong likod. Anha sa imong buko-buko musubang ang adlaw. Anha sad mga higala taon. Musawop mga sukit tig paminaw. Pisting layit. Lisod ka na Di lalim ng construction worker ko Ito pa sa Saudi mga higala. Iantos ka na sa bana alang sa iyang pamilya. Unya naka, pa-eskwela, maayo gid iguli sa bana okay man. Pero kining tentasyon David na, diha man ni magsugod nga, nakapunda na sa apartment, okay na. Og usa ka higayon analan, ni akining usa ka turko man ni day no. Diara ba picture kita ra ba ko picture sus. Giilisan niyang bana o bunguton o bangason. India National. Kining mang India National, mang mutol-mutol dahil diha, kay nagpatantog kwarta. O gunya, nangabang kini sa ilang apartment lan. Dito na nagsugod ang krimen. Ito na nang agi katawa. Nag-ati-ati pa guni, kaya naman ang police blatter na ko din nga, kwan? Boy next door di ay ni inday kin. Naman yung police blatter ako man ang gikuan ng police blatter. Sos ginuko. Ang babae kining asawa 49 years old na gud ni. 49 years old, wife of complainant and resident of San Fernando, Cebu. Di ko lang i-mention na lang barrio day no kay aron dili kayo makuan gyud. San Fernando, Cebu. Ang iyang kabit, ang kabit dayo nga Indian National, 26 years old. Bata pa kayo. 26 years old, nag-ati-ati pa kuning kuan day. Ang Indian National, kaya kamaon mo Bisaya. Ng ati-ati pa nga, ati niya, maabang ko sa imong apartment Nadugay ang ati-ati nga, ati. Nadugay na lang kami, hubaga ati Mao kanay kuya-kuya sa dalan nga, mag-ati-ati. Ati, kadugay na, hubagang ati Mao sa gihapon sa kuya-kuya. Kuya, nya, hubaga. Saan lang kuya day? Tigasa kuya Aguro, kadelikado mga sukitig paminaw pero inday RV na unsa man ni atong stingil din himurag ni kuan man ni siaw naman sa gamay. Ato sa ditagag pagtagad mga higala. Palihog sa kuno ko si Inday Maris sa may naa dinha nga bakante. Okay. Ni kuan na ni hang ni gamay lang. So dito na ni kuan sa mas Paul day mabati is Paul day pa kuan na sa Paul standby sa Paul. Okay. Kay di ang mga higala ato ipa-report ng taon mga kagalaan ang maong kinani ang maong insidente mga sukitig paminaw. Nakuan ni day murag na nihang na ning atong kuan ato sang ipa kuan gamay mga higala to stinger kay murag wa mo cooperate na to ron buntaga landa. Okay. So ato lang tabunan sakto lang kasamang ni Muel nga ato lang tabunan lang ning ilang kuan hasta ning ilang mga ngan o mga naong taon kay maluoy sad ta no nihangyo nato tong tagtungod nga di lang taon no kay kini ni ang lisod sa kayo nga maamong taon ang mga anak no didto mo kita maluoy mahigalas mga anak ba nga wa mga inosente taon unya mabuli sa eskwelahan kun galing mga higala inaning sitwasyon na salamat kay Inday RB dana balik na katawa be balik na okay so mo na mga higala nga kuan kini ni ang kuan na na ka na ayaw kumpiyansa ka ng ati-ati. Ati kuya. Ay kini mahigalang maong Indian National na 26 years old. Unya ang iya mahigalang gikabit 49 anyos. Pero miro mag-ati-ati pa. Ati, pabanga ko si mong apartment, ati. Kadugayan inday kini man hubagang ati Maugyapon sa kuya. Kuya man ang kuya. Kuya bug ang agi. Baka kuya, tigasa kuya, Kanang dili ka kumpiyansaan ka sa mga alan. Na human nag-aabang dito. Unya, dito na inday kay pagkasunod na kini maong turko. Muhangyo na to te kanang di pa ko kaabang te kay kini ni ang koleksyon ako te sa akong pagpanukot na murag na kansi man te. Na alkansi sa ginansya.
Ang babae po taon mga higala, wa na. Ni okay na siya nga dili sa magpaabang. Ang bana nga nagbunitor, day nga nung kuwang man usa ka unit ning atong abangan day. Ang asawa na may mutabang og justify day nga, nakuwang lagi dong, uy, kay pandemic ng gudong, niya way nag-abang. Wa ko ni abang, ha? Kay kuno sa pandemic. Ay talan. So, nahitabo gyud niya kuan. Dito gyud nagsugod ang krimen mahigala unya istorya sila, istorya unya kinigong India National nga bunguton og bangason, nga kamaon na Bisaya. May man mo dag istorya sadlan sa negosyo ana. Ikaw ti imong bana ti tuwa sa Saudi dayti ang imong bana. Nya unsa man sa mo ulit ti? Ingong sakay mag-istorya lang nga, dugay laging kontrata, uy, tagdo ka tuig lagi dong, nya kuan. Uy, mingaw ka iti. Dito na magsugod ang krimen mga higala, labi na og musakay nag-istorya ang babae nga mingaw sa dong, ana. Uy, gi lawa-lawaan na di iti. Ato na nag-agi katawa mga higala. So, dito na ato na nga katawalan na tukso layuan mo ako kay bubida didto na magsugod ang krimen nga ni amay nangabang sa apartment. Sus. Kisa pagdahom day. Boy next door. Didto na. Unya dayon karon kay ina naman ba na dong sos nakuwang lagi taon ni ko sa kayunit ang abangan kay wa man ni abang ning pandemic. Ina daot kita sa COVID dong. Wala day pabanga day ni ate in town ang maong kato ang maong India National day. Wala abang-abang. Ha? Wala abang-abang yan ba na inon na nga nakuwang gyud dong kay kini pandemic dong oy. Karon kay ba na naka-schedule namang muli. Bag-ulan na ni uli gikan Saudi. Pag muuli naman na nagsabot na nga mo kuan na kay masakpan naman nga kumpleto man gini abang lagi. Bisag pandemic naman kay mga Pinoy ra may target na di man ingon nga kada na ang naapektahan sa kuan na may ubang mga apartment o mga hotel apektado sa pandemic na uban wa. Masakpan naman. Ni balhin na upuyo ning maong India National Des Naga. So gikan San Fernando ni balhin na Naga. Pag uli tod sa bana, ingon bana oy. O yung asawa tanawa dong, kuwang gilagi ko sa kino, wag ginang abang sa ka unit dong. Ang kadtong turko ni sibat na didto na sa Naga. Unya karon ang asawa kay nakabantay bana day. Mura ko may ganang mudog ning asawa, ha? Unya magsige maglakaw kay busy kay duna ko na importante mo ni muna. Wa man kayo mo hangop. Unya mo lakaw dunay bisihan didto na di ay ang maasawa na pod maoy kung ano naman ang boy next door day to naman sa boy next town. Ang nakasumbong gyud sa bana sa dani kining mga kolektor pod nga do na po mga kolektor ning turko mo ni sumbong dito nga imong asawa sos didto oy. Ha? Didto ang asawa nimo ay sa mo bisita imong asawa mo bisita dito sa apartment nga gabangan ron sa kining turko. Tuwa dito gibali-bali mo lang sinugbang mulmol. Nanghid pa ng asawa nga mga tukunog Mindanao kay doon na ito no sa kasimana day. Unsa pa pagkaw sa kasimana nga dito man day sa bahay sa Turkulan. Ang bana nga nakaibaw na nitugan. Kay under man sa jurisdiction sa kwan dito sa San Fernando Police mitugan apan ang San Fernando Police mingon day nga dili na amon jurisdiction adto na sa Naga Police Station. So gisumbong sa Naga Police Station og didto. Girunda kini mga higala
ang maong panghitabo. Ano ang report ni Radyo Man Paul Lauro alang sa maong taho mga higala sa pagronda na kay nasakpan sa akto. Radyo Man Paul, go ahead Paul. DYHP Tatak RMN Report. Radyoman, ato yung po, alas 11:30, girumbo na yun sa mga sakop sa Naga City Police ang Barangay North Poblacion sa Naga City. Din dito nagpuyo na kining maong torko nga 26 anyos o dug niya kining babaeng minyo nga iyang bana usa ka OFW. Kanta rin taon ng bana, Radyoman ato ni Rupil, napakasakit Kuya Paul. Sakit yun, sakit. Ay, tato na nangyay katawa, Paul. Ato na nangyay katawa, saan taman? Dito gani Saudi Arabia, init kayo. Bansa ng Arabiano. Sus, Ginoo ko. Dito pa siya, nagtrabaho ba siya? Doon na mga report niya, iyang nadawat. Montong iya nang giuli, Radyoman ato ni Rupil. Hangtod nga iya na yung nakumpirmar ang report nga iyang asawa nagluib kaniya. Pinungdan ka, napakasakit Kuya Edith. Napagkasakit Kuya Paul og ang suliran sa gugma. O di gani Dear IFM, Paita Radyo Man Paul. Unya unsa man nganong unsa may gisumbong nes bana nga armado ning kwan kay mura kanong suwat man gyud ngadto mura magmadto gira Paul pod ang kwan sobraan telepono naga pulis nga gihapapaan dito or kadto mga suwat gusto na sige mutan unsa ni kalakiha. Kasi doon na report pod ba kuan siya kanang arogante. May maayo ko aning assault nga procedure Radyo Man ato ni Rupil. Kaya naghupo-hupo dito, Paul, kaingon ko mga silingan dito usa kaning gira tingali ni kay mga suwat may ngadto. Dito alert team, unya support SWAT. So ila nang giadto ang lugar kay ni dangop maning bana in town, nagpakiluoy, nagluha-luha in town ng matap. Loy ba na po, loy ba na no? Ato lang nagyagi katawa bata. May dispensa nga ako nang gyagi katawa pero loy ba na po loy? Nihilag taon dito pagsumbong din sa pulis no? Kaya kung ano ba ni parintira ba taon sa tong ay lang saba basta printe ni atong amigo. Stilan Ginoo ko. Mao ni hangyo bitaw nako ngay di lang kuno papanganlan so ayog sipiat dia pagbasa sa blatter ha basi manganlan nimo. Basta na naron sa Naga Police Station Paul, natanggong na nin duha. Natanggong na nun ang duha Radyo Man ato ni Rupil, gidipili sila human nila makuha aning orasa kay ni report ang bala. So ilalagay adtong area dito ilang naaktuhan nga nagtagay pa sa lawas nung kalipay ang duha nga pagituyo po to sa mga SWAT siguro gyud nya kuan kana na ang pag kuan na gyud para maakto gyud ba unya makunan gyud nila nga ang ebidensya nga klaro gitunong magyud nga dito nag-inago na mo pa may pag-attack go na assault na pa oy dito man sa may nag-lead ani Paul kini si kuan Paul Lupinya mo nag-lead dito. Dispatch ni sila dayon Radyo Man ato ni Rupil unya gipadala dayon ni mga alert team nila dito. Police Major Joseph Lupinya mo nang hipin nila ron or mo ni ang kuan dito mo team leader dito sa pag-assault. Mao ni ang kuan mao ni ang kuan ani report padangat na to ni mao report Radyo Man ato ni Rupil ilang alert team lang mao ilang gipa-responde ani. Uman mo reklamo na madawat nila ang reklamo nining maong yang bana so wala sila maglaray so ilang dayong plano o nya dito sa area pagingon mauna ang gipuy-an mauna sir na ada sila dia alang kwartuwa sir sige ato ning mauna itong batog bukod pagtaon ato ning timing yun ya aning orasab. Okay kapag oras na gyud nya kwan ang kanang team leader kamag yung maniming wa pa man na i-attack sige pa maghupo-hupo dugay hupo-hupo din nila gyud nya pag murag na kinaguo na dito na ni ay okay ba attack apply na lang si QB hasmat na putahan dito goy sus ang talan-aon nga makabuta Radyo Man ato ni Rupil alang sa bana yang nakita wa taon na pon pero gipugan lang bana taon pon sa kita sa taon ay Ginoo ko nakatan-aon taon na bana nga kwan kasuko makabuta gud yung talan-aon lima galang imong asawa gitungtungag lain. Isod kay na. Paita taon, paita. Kuya Paul. Sus Marianes Kanta. So ka may gidana dayon pag human dito, kuan taon ang bana gipugnan na nila Paul kay murag lisoban kuyog ang bana ini sa operasyon. Gipugnan nila ang bana taon nga dili makakuan niya dayon
Usa to gingon nga gitagaan chance nga makailis sa mo. Araw ya tanaw ninyo. Mura man og si Tarzan o si Jane. Picture klaro man jud kay na kay wa pa man ako i-shade. Ay kato picture nga kuan nga naklaro ay lang sa tong ipakuan lang. Basta kay kanan lang kuan Okay, lisod. Ikala ko gipaklaro. Oo. Okay, kuno para ang lalaki taon katong OFW nga kuan mo iparinti sa atong amigong engineer Paul, pastilan taon. Oh. Bigo na. Ilan. Sakit kayo. So, patanggong na rin sila sa Naga City Police Radyo Marathon Aeropil. Naging kasong adultery. Ang damo nun sa atong kapulisan, no? Ining mga higayon na. So, subo o sakit alang sa bala. Successful untang ilang mga plano Radyo Marathon Aeropil. Apan nga nung natukso maning asawa in taon ining bungoton nga India National. Ragi ang gipulihan yang bana Paul. Kini yang bana ba kay Saudi man ni kana na ang nagpabungot pa po ni sa Saudi. Nya kuan ba? Ngalig na anod siguro ning kuno nga nangita siguro po ning kuan kay dugay man mo uli to kung usa ka bungoton. Oy. Ningon na tong amigong engineer lang nga dito sa kuan kay apil mo sa panaraho dito di ay. Mo nang kakita ko. Sa ako to ni naglimpyo na lang ko ani ron nang malbas ako dinhi pero dito Saudi pabungot gimi kay maan kang babae to delikado man Paul. So posible kining asawa nga kanang kadugay may bana na kumuli. Oy, kadugay ba muli itong bunguton nga usa oy nya dala may laing bunguton din Kinahanglan look-alike man kadto nga Arabo jud Radyo Marathon Aeropil. Oo, nya niya itur ko nga bunguton sad murag na kanang bana ang asawa taon. Astilan. Na-miss man nila akong bungota. Bagsik tan-aon ba? Mama na dito, isulti bitaw na to ano amigo pagbisita diri nga. Siya dito isa ako attorney kuan ako ron. Napabalbas ako pero tuwa dito bungot kita dito. Kay lisod man kay maan kang babae dito. Kinanan bagsik kita tan-aon kay maan kang babae dito Radyo Man Paul. Delikado ka sa mga Arabo. Tinood. So pag tanaw siguro sa sawa nga sa man dugay man mo ulit tong usa ka bunguton kay na lockdown pag ining pandemic. Kani amay laing bunguton nga boy next door. Pastilan. Kusgan pa kayo ni kay 26 anyos pa kon. Dagyod taon Paul. So karon na tanggong na sa Naga Police Station ron. Nadito na ni sila ron doha Radyo Marathon Aeropil nya damo na ang pagpasakag kaso ani nilang duha sa atong kapulisan no kini Turko kini 49 anyos nga asawa no. So mao ni ang resulta sa gihimo na yon nga aksyon sa atong kapulisan sa Naga human modangop kanila kining OFW nga bana nagpakitabang nga ang iyang asawa ni Kuyog og Turko. So bali ato ang report. Ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak R. Okay, napakasakit Kuya Eddie. Kini nga kanta mahigala ni sikat ni. Panahon mahigala nga daghay mga Pilipinong lang larga dito sa Saudi Arabia kay manarbaho kasamangkin. Pagsulbong gyud sa construction dito sa Saudi. Daghan gyud mga pamilyang gibiyaan. Doon ay mga asawa mahigala ang mga ni faithful gyud, ni tarong gyud. Apan doon ay uban nga nadagyod sa tukso kasamang alan. Ato lang yagi katawa. Lang aking buhay napakasakit. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis-pagingon sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygo ng Diyos, mayong buntag Pilipinas, Tatak RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.